Nagungaw sa kakuyaw ang pagpadagan karon sa Binaliw Landfill sa ngayon nga ulingkod na unya ang bagong mayor sa Dakbayan sa Sugbo. Giulagway, sumabot nga mayor nga wa mo agi sa zoning board ang pagtukod sa landfill tungod kay ang Binaliw gila nga usa ka agricultural land. Apan tagduma sa landfill mitataw nga andam silang musubay sa unsa mang lagda sa balaod o gani nahatag Manila ang tanang rekisito aron maka-operate sila sa usa ka sanitary landfill. Ani ang report. Subling gipakita sa ARN Waste Facility nga compliant sila sa nalatid nga lagda sa ilang waste facility operation. Gipasabot nila nga sakto ang gisubay nga proseso paghipo sa mga basura sama sa paggamit sa modernong teknolohiya. Luwas kini ug way negatibong epekto sa kalikupan. Gipakita nilang model o diorama. Kung mahumana ang pasilidad sulod sa tulong ngadto sa 5 ka tuig. Waste to energy ang ilahang tinguhang kabuton. The beautiful thing about it, if you look around you, you won't be able to see any of the garbage. And right now, all of us here, and once and for all, we would like to establish the fact that there is no foul smell that is being alleged. Samtang isolusyonan usab nila ang sipyat nga nakitaan sa Environmental Management Bureau sama sa hauling management tungod sa pag-alingasaw sa kabaho sa basura. Nakaduso na sila sa ilahang progress report. Our facility alone cannot impose on the haulers. However, we've encouraged the different LGUs to submit or pass a resolution that would require the haulers to apply these practices in their methods of garbage hauling. Kini ang ARN Waste Facility diri sa Barangay Binaliw. Kung ato ang maobserbahan, napatungan kini siya sa bukid o medyo distansya raw sab sa residential area. Apan sa paglingkod na unya ni Mayor-elect Edgardo Labilla, gitataw niya nga wa mo subay o moagi sa zoning board ang landfill tungod kay ang Binaliw giilaman nga usa ka agricultural area. Dili gyud ang ngayon nga naatay landfill dinhi sa siyudad sa Sugbo. Unya ang kaning diri sa Nayawan do na may writ of kalikasan nga gi-issue ang Supreme Court gyud mismo, no? So anyway, do na may mga local government units nga andam nga mudawat sa atong basura. So atong tanawon og maayo, ha? Kay daghan kayong reklamo sa mga lumulupyo. Labi na ng iriyaha nga daghan ganing mga subdivisions. Ipasusi sa legal team ni Labilla ang posibleng kalapasan sa landfill project. Doon na naman good na authority, no? So I have to look into and refer the matter to the legal team. Kay there could be very serious legal ramifications. There could be some violations. O sa ganin ni ana, ang akong gitanaw na that area has not been declared as through the zoning board as a wamag-agi sa zoning board. Hinoon, anda maminaw ang umaabot mayor sa Dakbayan sa pagpasabot unya sa tagduma sa waste facility. Una na ipadayag sa ARN Waste Management nga tinguha nila makigtambayayong sa city government alang sa mas epektibo ug hapsay nga paghipos sa mga basura. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.